Mayong adlaw katawhan sa Dios Archdiocese sa Ozamis. Adlaw karong Miyerkules, Nobyembre 24, kapistahan karon ni San Andres Dunglak, usa ka pari uban sa mga kauban. Siya usa siya ka Vietnamese diin gi-martyr sila niadtong tuig 1862. Si Saint Andrew Dunglak uban sa 117 ka mga matuuhon gipangpatay tungod sa ilang pagtuo, o sila dunay usa niini ang 9 anyos nga gipatay tungod lagi kay sila mituo kang Hesus nga Dios og manunobos. Atong ibaw-an karon nga pinaagi usab sa dugo nga miagas dinha sa Vietnam. Daghan na kayo karon usab ang mga matuuhon sa Vietnam. Daghan kayong mga pari, daghan kayong mga madre nga mga Vietnamese karon. Busa ang sulti sa mga karaan nga kining the blood of the martyrs is the seed of Christianity. Tungod kay tinuod yun ang gisingon, sanguis martyrum semen Christianorum. The blood of the martyrs is the seed of Christianity. Muna nga bisan tuod sakit nga gipatay sa pagtuo, apan kini makahatag usab kanato og kalipay tungod kay pinaagi silang dugo nga giula. Daghan na usab mao na hinuon ang tuburan aron mo patubo, aron mo'y moalima o mulipang ang pagtuong Katoliko Romano. Muna nga dina karon sa Vietnam daghan kaayo ang mga Katoliko karon. Ang ato karong ebanghelyo atong kutloon sumala sa ebanghelyo ni San Lucas. Si Jesus mingon siyang mga tinun-an, sa dili pa mahitabo kining mga butanga, dakpon kamo og lutuson, taralon kamo ngadto sa mga sinagoga ug bilangguon, ug dadon kamo atubangan sa mga hari ug sa mga punuan tungod kanako. Mauunya kini ang higayon nga makasangyaw kamo sa maayong balita. Sa dili pa kini mahitabo, usaha ang inyong hunahuna nga dili kamo mabalaka kung unsaon niyo pagpanalipod sa inyong kaugalingon. Kay hatagan kamo igsusulti og kaalam nga walay usa sa inyong mga kaaway nga makatubag o makapanghimakak. Budhian kamo bisan gani sa inyong mga ginikanan og mga igsuon, ingon man sa inyong mga paryente og mga higala. Ug patio nila ang pipila kaninyo. Magdumot kaninyo ang tanan tungod kanako, apan walay bisan usa ka buhok sa inyong ulo nga mawala. Pabilin kamo nga malig-on, kay nining paagiha maluwas kamo. Ebanghelyo sa tong Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Usbon ko, maanindot kay nga itong ebanghelyo karon, unya tukma po kaayo sa kasaulugan nga gisaulog karon sa simbahan nga mao ang martyrdom, ang pagkamatay ni San Andres Dunglak, usa ka pari uban sa mga kauban, mga 117 ka mga katawhan usab nga gipamatay sila tungod silang pagtuo nga Katoliko Romano. Unya karon pong adlaw, Nobyembre 24, 2021, adlaw Miyerkules, gitawag karon og Red Wednesday. Nganong gitawag man kining Red Wednesday? Aron hatagan og suporta ang ato nga mga Katoliko, mga Kristiyanos nga gilutos dinha sa mga nagkalain-lain nga mga lugar nining kalibutan. Daghan nga mga Katoliko nga gilutos tungod silang pagtuo. Daghan nga mga matuuhon nga nangamatay tungod kay giskasilagan sila, tungod kay sila mituo man kang Hesus. Ug mao kini ngano nga gitawag kita karon og Red Wednesday. Akong awhagon ang atong mga kaparian nga unta sila mo himo o suga diin ang ila nga mga simbahan, ilang dagkutan ang suga nga dagitabnon mo pahayag pinaagi sa mapula nga kahayag.
Mao kana ang akong awhag sa atong mga kaparian, din kining atong Sibya nahiabot, din kining atong Pamalandong nahiabot. Red Wednesday karon o giawhag kita pinaagi sa ato nga kauban usab dinhi sa ato nga kining simbahan nga unta kita muhimo sa ato nga pagsuga sa atong tagsa-tagsa kasimbahan nga dagkutan ang mga suga diin atong gipili ang pula nga kulor sa maong nga suga. Ang atong ebanghelyo gahisgot bahin sa mga paglutos o timing usab kaayo kini kay ang ato nga kasaulugan lagi karong adlaw mauman ang Red Wednesday, paghatag og kadasig, pagpahibalo sa katawhan nga mobarog, manalipod og musulti kita bisan pa kun kini maoy mamahimo nga kausa sa atong kamatayon. Gidasig kita nga atong iampo ang mga nasod nga gilutos tungod kay sila mga Katoliko Romano. Atong iampo ang mga Katoliko, mga Kristiyanos nga nagantos tungod kay sila mga mituo kang Hesus. Ug sa ako nang gikaingon, ang atong ebanghelyo mao ang paghatag og encouragement ningon si Hesus sa dili pa mahitabo kining mga butanga, dakpon kamo og lutuson, taralon kamo ngadto sa mga sinagoga og bilangguon, dadon kamo atubangan sa mga hari ug sa mga punuan tungod kanako. Sa ato pa di ay gipanagda na daan ni Hesus nga tungod kaniya dunay mga matuohon nga lutuson, dunay mga matuohon nga bilangguon, dunay mga matuohon nga pamatyon tungod kay sila miingon man nga sila mga mituo kang Hesus, mga Katoliko Romano. Atong hinumduman nga daghan nga mga cathedral nga gisunog tungod lagi kay na suko sila bahin sa mga Katoliko, sa mga mituo kang Hesus. Muna nga padayon kita, dili kita mahadlok, magtinabangay hinuon kita aron mapabarog, matindog ang pagtuong Katoliko Romano. Unya sa diha nga dunay lutuson, dunay imbestigaron, ang ato nga ebanghelyo gahatag kanato og kining kalig-on, naghatag kanato og paglaom. Ang ebanghelyo mingon hatagan kamo igsusulti og kaalam nga walay usa sa inyong mga kaaway nga makatubag o makapanghimakak. Budhian kamo bisan gani sa inyong mga ginikanan ug mga igsuon, ingon man sa inyong mga paryente ug mga higala. Patyo nila ang pipila kaninyo, magdumot kaninyo ang tanan tungod kanako. Apan walay bisan usa kabuhok sa inyong ulo nga mawala. Pabilin kamo nga malig-on, kay nining paagiha maluwas kamo. Sato pa di ay kinahanglan gayud nga magpabilin kita nga malig-on. Dili nato isalikway ang atong pagtuo. Ako mahinumdum gyudayon sa mga Katoliko sa Basilan nga niadtong gubot pa kaayo og grabe pa kayo ang mga fundamentalist, daghan kaayo nga mga dinha sa Basilan, labi na gayon dinha sa Concepcion Lantawan, Basilan. Dinha usab gikidnap si Father Cirilo Nacorda, ingon man usab si Father Bernardo Blanco, ug ang mga lay, mga yano nga mga katawhan nga gipahunong ang ilang sakyanan, unya gipangutana ang mitubag nga siya Katoliko, gipalinya sila, ug ang mga mingon nga sila Islam gibuhian, ug sila gipalinya unya gipamatay tungod kay sila mga Katoliko. Nahitabo kana sa panahon nga gikidnap si Father Bernardo Blanco sa tuig 1992 ug si Father Cirilo Nacorda sa 1994. Nya daghan pa kaayo ang mga kasaysayan
nga nahitabo nya sila si Father Gallardo nya tong sa tuig 1999 sa tuig 2000 sila usab gipang-kidnap, gipangmatay ang napatay ang mga maestra, napatay si Father Roel Gallardo. Ang akong punto dinhi mao nga tinuod yun ni ang gisulti sa ebanghelyo. Sakit kaayo nga pamation, pero mao gyud kini ang kamatuoran nga kung ikaw moila nga si Jesus mao ang imong manunubos, nga si Jesus mao ang imong manluluwas, nga si Jesus mao ang imong Ginoo, ikaw taralon ang uban gali patyon apan atong hinumduman nga kining kalibutana dili man ni mao ang kinatibuk-an sa atong kinabuhi. Adunay lain nga kinabuhi o kita mituo nga sa lain nga kinabuhi kung kita gipamatay tungod sa pagtuo, mamahimo kita nga mga martir, santos ug makasulod kita sa gingharian sa langit. Mao nga padayon gyud kita ang katapusan sa ebanghelyo mingon karon, pabilin kamo nga malig-on kay nining paagiha maluwas kamo. Sa to pa di ay kadtong anaa karon sa mga lisod nga mga lugar, pabilin kita nga magpabilin kita sa tong pagtuo. Tingali mabot ang panahon nga mahadlok kita, pero magampo kita, muluhod kita sa atong mga tuhod o atong pangayoon sa Ginoo nga hatagan kita sa grasya aron makapadayon kita sa atong pagpaila nga kita Katoliko Romano. Usbon ko sa diha nga ako na-assign 33 ka tuig dinha sa Basilan. Daghan nga mga kakuyaw, mga kahadlok ang akong natagbuan, pero sa mga kahadlok, mga kakuyaw, mukurog ako, pero sa gihapon nagampo ako ug moingon, Ginoo, himua akong hingkod sa pagtuo. Ginoo, lig-una ako. Mao nga kamo nga anaa sa Basilan, anaa sa Hulo, anaa sa Marawi, anaa sa uban nga mga lugar diin gamay ra ang mga Katoliko, kami nagaampo kaninyo, kami nagaluhod ug nangaliupo sa Ginoo nga unta kamo lig-unon aron sama sa gisulti sa ebanghelyo karon bisan lutuson apan magpabilin kita sa tong pagtuo ug pinaagi niini kita makaangkon sa tong kaluwasan. Atong iampo ang mga Kristiyanos nga gilutos ug mao nga karong adlaw atong gihimo ang gitawag og Red Wednesday aron sa kagabihion atong sug-an o pula ang ato nga mga simbahan aron atong ipakita nga kita nagampo sa mga lugar nga gilutos tungod kay sila mga Katoliko Romano. Usa kini kapamaagi pagsuporta kanila atong iampo sila kay dili lalim kung anaa kita sa kakuyaw, dili lalim kung anaa kita sa kakulba, kung mabuhi pa ba kita ugma. Mao na nga ato silang suportahan, atong iampo o panahon sa misyon atong tabangan ang dili lang pag-ampo kundi muhatag kita o kwarta aron atong itabang kanila kay naaman sila sa mga misyon nga area o lisod kaayo kung wala sila makaon o dili sila makapadayon sa ilang gimbuhaton isip mga pari sa Katoliko, dili sila makapadayon isip pundok sa mga matuohon. Igsuon ang mayong balita nga maong pulong ni Hesus, ang ayang pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tawo nga namati sa pulong sa Ginoo, sama sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, kansang dahon dili gayud malaya. Timpo sa timbunga siya mamunga. Igsuon ugma na usab. Usbon ko ha kining Red Wednesday karon o atong gisaulog ang pagsuporta
sa mga gilutos nga mga Kristiyanos. Mao nga ang atong mga simbahan, atong sugan og pula agi og paghandom sa mga nangamatay nga mga Katoliko, mga Kristiyanos nga gilutos, ug ato usab kining pagpakita nga kit-ato sila nga giampo ug aron sila malig-on diha sa ilang pagtuo. Ako pod nga congratulations sa atong synodal team, ang Synod on Synodality, ngadtong miaging Lunes, ang pundok ni sila si Father Fred Malalis, seminarian, si Reverendo Sermi Nard Pangilinan o si Reverendo Emmanuel Pudyutan, miadto sa parokya sa San Antonio Abad sa Labo, Ozamis City, aron mohimo sa Synod on Synodality. Munang salamat kay ninyo Father Fred Malalis ug sa duha ka mga diakono. Ang pangaliya sa mahal nga Birhen Maria nga gisangpit sa mga misamisnon nga Birhen sa kuta, ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan. Sa ngalan samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Dili na ko kalimtan ha, hapit na gyud ang ordinasyon pagkadiakono ni Seminarian Andel Jan Baran nga taga nga Karangan nga dinhi sa parokya sa Banyadero, Santa Teresita sa Batang Hesus, o kung ingon mausab si seminarista Jerry Lawrence Tautuan nga taga Bonifacio gayon, ordinahan sila pagkadiakono karong Disyembre 1. Pero kung doon na manggali kakulian nga maoy rason nga dili sila ordinahan, palihog sultihi ako alang sa kaayuhan sa simbahan. Usbon ko, mag-inampuay kita, atong iampo ang usag-usa, aron mamahimo kitang lig-on sa atong pagtuo. Ang pangaliya sa mahal nga Birhen Maria, nga gisangpit sa mga misamisnon, nga Birhen sa kuta, ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan. Sa ngalan samahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen.